Yay, unsang na imong kalibang siya. Saon naman lang na nato siya, dugo naman na siya. Saon na nato siya. Saon naman na siya. Saon naman na nato siya. Dugo naman na imong gikalibang. Yawan man kung nimo siya. Saon man na siya. Nayay ka? Pagkatong ko anong gipalit ng tambal ganina siya. Na siya, uy. Hindi. Uy, yan. Na siya, uy. Ako na nato siya. Soon. Uy, mangkunin mo siya, uy. Saan mo na siya, uy. Tapos ilisag tubig na yung kuan. Kuan anison, ilisan tanig kuan son. Mineral yung tubig son. Narakason ha. Kaon siya. Bilisan naman tubig. Karon guys, ang paimnon ay butangan og Dixos powder. Ang tubig ni Masya. Taon na sang gipainom og kuan. Painom na na sa kuan ganina, tablet nga kanang SMP. Kay mao kunoy tambal lagi kuno na nga nagkanang libang ang iro dyan ay sa guldugo. Wa man unsa hilante pero sa di siya mukaon. Ang pagkaon na hol pong pakuan na kuan nanog itlog. Nga kuan igyok ilahang kuan. Ang paimnon. Apilo na lang po na ho si Tyson. Kay magtanaw na si Tyson magtilap-tilap po magtanaw siya magtilap-tilap po siya mura siya maibog na lamang pong paimnon si Tyson. Usang simana na ni nag-ingani si Masya guys. Usang simana na dya sige hapon na sa wagtangi og kuan. Wa na siya wagtangi og Dixos powder. Nakakanunay jud na siya. Ang ibutang sa iyang tubig. Kuyawan ko. Ito na lang pong apilon si Tyson kay maibog mangguna siya magtanaw na. Sa ikan ni Masya. Kinahanglan mo. Naapod siya. Kaon po siya. Nga natugkuan. Asukar. Maglaka kay ko ni Masya guys. Uy, saon. Uy. Ano na siyang gipainom og kuan lagi. Painom na nanaw siya og kanang gingon lagi nila nga kuan SMP tablet itambal man kuno nagkanang magkuan ang iro magparbo bako lang ba sana
Kadto unta to akong paliton katong kuan, katong pitsaman kay datanan. Pitsaman nga dat sa tanan da kanang parbo distemper kanang magkalibanga ang iro unsa kay 200 man po mo koy kwarta igo ra man to palit na igo ra man palit og pitsama ay kanang SMP. Tagkuan man ang SMP 25 ra man mo to nga kadto na lang may hong gipalit 2 times a day da karon pa hong gipainom si Masya. Ang pangutong tubig dito sa ubos kay kaga sa bato kasi puno na to ang awas ani hotda nagtukuan. Balik ko na. Duha ka itlog kuan. Itlog. Magigda ram lang kapoy ng lawas yang Masya eh. Ano man pug ka? Pinat nagsuka man pug ka. Na, unsa naman taon mo nat oy? Tay sumpod kay basta unsa eh. Hoy, kan lagi nang tae ba? Ayaw anak son. Ayaw kan anay mo tae son. Siya. Ayaw pa yan ay mong gibati sa ha. Kaundod siya, sige inom og tubig siya. Nawara lagi na. Nga kay tambal giinom. Natog! Okay. Ano naman ta niya itong isang simana na ni gibati ni Masya. Wa na ni atong sang adlaw. Balik ng normal ang tae karon balik na pugkuan ang tae basa na. May dugo.
Inom sige tubig siya ha. Inom sige tubig. Para di ka maluya ha. Ay. Hindi ka minum sa tagkuan. Dali. Ang taan natin. Ambay na ni. Down. Pagkawan siya kay na. Dili ba? Down. Dili. Kina? Na. Kailangan man tayo. Kana? Ayaw man